kwarta sa ulo na mo kay. Dato mo kay ko. Iya ko bangko. Na ako limakbok sa kanang Fortuner. Napo ka na bara. Iya ko lahat. Karon ano aman? Purdo. Basura utada. Basura. Ini jackpot. Loh, bos, itu kayak nak gua inom ni dah. Loh, ayo kul, kisah ke kul. Oh, ako ang imong konsensya. Ayaw kahadlok nako. Kay ako ang tihik nga Jenny. Ano udah? Ikaw ang Jenny? Jenny nga tihik? Ako ang Jenny. Jenny nga tihik. Karon kinakagawas nako sa kong inidoro na atay tulo ka wish. Isulti ang imong tulo ka wish kay akong ihatag kanimo. Ano ba nagtulo ka wish? Sige. Ana kay tulo ka wish. Karon ako nang ihatag kanimo ang tulo ka wish. Pangayo unsay kinaunhan nimong wish diri kanako. Lagay ko sa isang kwarta. Wish is my command. Ni? Sisiyo mo lagi ni. Putang 25 bagyo. Among ka mag-ingon nga nilibo imo pangayoon di kana kong gihatag nga sinsiyo by 5. Uma naman ka sa imong kinaunhan nga wish. Karon ang ikaduha na sa wish tagay ko sa imong kiduha nga wish. Duan mo wish ha. Gay ko motor. My command. Ano mo to sa inyo? Naunsa ng authority ka ng ginihaw? Ay pag-ingon anak kay new latest na labaw pa na sa Inmax kana siya gitawag na og double max minilyon ang presyo ana buong ayaw pag panaway sa akong gihatag nimo nga imong wish tagaay nako sa imong ikatulong nga wish. Gay ko ka ng chicks, ng 60. Your wish is my command. NANI?! お前はもう死んでいる。 Mauna? Ikaw daw di pati ang naman ay! Ibe,